Nahingpit na ang kahago ug sakripisyo sa kapin gatos ka mga bagong sundalo kay huban ang 2 ka bulan nga infantry orientation training kun infot gihimo na ang closing ceremony sa infot class 02-2025 sa 10th Division Training School, Camp General Manuel T. Yan Sr., Barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro nitong Nobyembre 9, 2025. 104 ka mga sundalo ang gipailawom sa military training nga nakafocus sa combat operations ug field duties. Apil sa training ang Module on Territorial Defense Operations, pagpasabot sa minungdanong papel sa mga sundalo sa pagpanalipod sa nasudnong soberanya, luyo sa pag-shift sa Philippine Army gikan sa Internal Security Operations ngadto sa External Security Operations. Gipangunahan ni Agila Division Inspector General Colonel Roberto Bunagan ang closing ceremony. Gidayeg ni Bunagan ang 10th Division Training School sa pagprepara sa mga trainees nga mahimong operationally ready pinaagi sa mga programa nga gipaygayon ato sa ilang training period. Sumala ni Bunagan tingwa sa training nga mahulma ang ilang karakter ug makabaton og kahibalo, abilidad ug kinaiya nga gikinahanglan alang sa jungle, mountain ug urban operations. Ang infot masilak class kun mandirigmang sundalong isinilang laban sa karasan gilangkuban sa 102 ka mga lalaki ug 2 ka babaye. Ipang-deploy sila sa nagkadayang unit ubos sa 10 ID pag-contribute sa mga operasyon sa pagpanghimatuod sa kalig-on sa mga lugar nga gideklaran ng insurgency free ug NPA free. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.